Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan. Petsa 7 sa bulan sa Oktubre tuig 2021. Ato karong sa ulog ang kapistahan sa Our Lady of Rosary, si Maria ang Berhen sa Rosario. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 11 bersikulo 5 ngadto sa 13. Ug miingon si Jesus sa iyang mga tinunan, pananglit usa kaninyo moadto sa balay sa usa ka higala sa tungang gabii ug moingon kaniya, bay, pabaylo akog tulo ka buok pan. Kay miabot sa amo ang usa ko kahigala nga nagpanaw ug wala gyud ako'y ikapakaon kaniya. Unya tubagon ka sa imong higala didto sa sulod. Ayaw na akong samuka. Gitrangkahana ang pultahan ug ako ug ang akong kabataan ng higda na busa. Dili na ako makabangon sa paghatag kanimo bisag unsa. Sultihan ko kamo nga bisag higala kaniya, dili siya mubangon og muhatag kanimog pan. Apan mubangon na lang siya og muhatag kanimo sa tanan nga imong gikinahanglan kay wala ka man maulaw sa pagsigig pangayo. Busa sultihan ko kamo. Pangayo kamo og kamuhatagan. Pangita kamo og kamo makakaplag. Pagtuktok kamo og ablihan ang pultahan alang kaninyo. Kay ang tanan nga mangayo hatagan og siya nga mangita makakaplag og ang pultahan ablihan alang kaniya nga magtuktok. Kamong mga amahan, kinsa man kaninyo ang muhatag sa inyong anak og bitin kun siya mangayog isda o muhatag kaniyag tanga kun mangayo siyag itlog. Bisan pa sa inyong pagkadautan, mahibalo kamong muhatag ug maayong mga butang ngadto sa inyong mga anak. Labaw pa ang amahan nga atwa sa langit nga muhatag sa Espiritu Santo kanila nga mangayo kaniya. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.